guys, ako na po din guys, si Ruby Provinciana, diagahang ang prinsesa guys. Hi. Nami diriga tambay-tambay sa gawas sa Mumbai. Kay grabing kalaay na rin guys. Ano sa mga sige, basta mo na mo aging kuan guys, kanang ambulansya mo wang-wang ni among iro nga si Brownie. Nararamig kuan guys, mag tanaw sa mga tanom. Among patanawon day guys ang mga tanom nga na matagad niyang tanom guys, kay wala ginang na ako dito sa garden sa vegetable. Nagahang anak ko ga smile. Di maguna sa mag-apil-apil ka ng vlog na guys, kay mauwaw kong si Ja. Kag puno sa ilong guys. Joke. Dali guys, sanahon mo ang mga tanong. Guys, mao ni kanang gihimo ni Ja guys, kanang kuan. Itong pangisda. Kasi guys, mao ni sa gibutang ang tawag ani guys kani. Kani murag kani oh. Si tawag kani pa? Rintex. Ja, daghan ka dun siyang taga guys. Mga pila ka buk taga na pa? Tapos kapin. Mga 100 kapin nga taga ni siya guys. Mo na isang budburo na mo ini jay nagkabuntag. Kay nagkahapon man siya managat. Mo na makakuhag daghang isda guys kadtong mga puwag ikog. Mo na siyang taas ka dun na siya kung ano gilibot-libot niya. Mga gihimog hayhayan dito ano. Ano na siya guys, so nailay color. Nay violet. Nay green. Sa kanang kuluran niya sa green, violet, diyan ay murag silver na guys. Ito kung confirm niya. Buenas. Taas ka sa guys. Guys, bagjang. Bagjang ni guys sa Bohol. Ano siyang ibutas kaang bagjang. Kung saan ito yung nganda ni Nak? Kani? Kalimut ko sa nga nani ay. Naning katay na si Jadas kuan babaw. Daghan ko klaseng mga ingani guys, linay color. Ja yo linay color na yan yo. Ani rang gamaja ra man ni si Jan na nindak na. Nani sa hapod sa ilang. Nakatuhang gipalit sa unay guys nga rang gagmaja pa to kaadyo pana dag na si Ja. Pailan ni mga tanuma guys. Basta ganahan ra ko tan-aw. Isa Zakani guys, katong Princess of the Night kuno niya ana aning siya nga nasa sa guys, so ko may pag magdali di sa kadako guys kay na nananga. Tong gikuan gibalita ni Jessica Soho bitaw guys nga Princess of the Night man ni mao ni kuno siya katong bubuak og puti. Diya kani guys, bubuak pud di siya puti guys nga humot kaadyo. Diya na gatong gihatag sa amiga. Shout out ko nimo, Ma'am LB Berano. Mga sa gitagaan ko ni Taliani guys, so diyan na po ko napalit 50 pesos kani siya oh. Mura siya kanang gabi-gabi guys, pero ang isang dahon ngani diyan kani guys, gilabay ra ni siya guys ang gipunit kani siya. Ay ko anday ni gikan ni Ate Alma ja gidang ko anda ni dahon usara jud ka ingani ang gida kanang usara jud ka ingani guys oh. Ang gida ning kuan si Jan ning taas na aning kamang na deres babaw. Ang tadong na nga nakuan si Jan guys ya po do hinatag sa mong silingan. Nakuan na naghanan nagsaha guys oh. Hawa ng pambalhinan. Nagkalat man niyang mga tanom. Diyan ka ni
tawag nito katong daghaman ng sada ana pero wa man ning saha kadira may nanaha niya. Dari kaniya siya guys sa unang gipalit 100 garang gamadja karon ang dakian na. Ano siya guys, so duha ka buok. Update sa atas ang mga tanom guys kay nanag-as. Kani siya og gikan naman ni sa Maribuhok kang Julie, Mama Julie. Kani siya. Kani po gikan po dinhi didto. Kani gikan po ni dito sa Maribuhok. Karang lajuan ni na abutan ihang diyan na ang gipanghilira dari mga ngani guys. Oh. Diyan na nanaha na pud siya mangingani ang gagmay man siya nga kuan kanang tawag ani. Gagmay nga snake plant. Nagahang mga tanom guys na nga kuha na murag walay ayo tan-awon kay naghan naman nig saha ni nga ni manang ipabalhin na nanagsak ng mga saha. Oh. Nagahang mga klase-klase nga kuan dali ra man day ni si Jama. Kuan mo ba sa manag-as na sa imo na po ng balhinon kay dali ra sa makuan. Nang yung mga klase-klase ng mayana na kaniyo mao ni yung agikan sa Maribuhok kani gikan po ni sa kang Maribuhok ni siya kaniyo kana ni Mama Julie kani pod daghan kadto na hangda sa una guys pag uli na katong 2019 ning uli ko na naghana kadto ko ana diya kani ganahan jud ko ani guys. Oh. Taas na kadto siya kulay pink. Diya kaning butterfly. Diya day guys. Kani po daw gikan po ni Mama Julie. Tagka na kadyo na. Nagahang mga kuan sagbot na kadyo guys. Diya na kanang aloe vera daghan man sa kanang kani sa daghan kadto ni sagsaha ang gipang balhin diri guys. Oh. Kay kuan tambal man kuno ning aloe vera man ang nananom kong daghan na daghan kadto sila. Oh. Kani guys mura ni siya og mo yang ibutang sa utan humot kadto ni siya guys. Unja na day ko gitanom nga apoy tanom mga gabi diri. Oh. Ani sa gibutang ngani guys kay kuan nay manok daghan. Kuan sa guys bayabas nga dagga kadug bunga ni siya na hang gipalit. Kuan sa guys 200 ang saka punuan. So duha ni kapunuan pero haran ni siya gibutang dinis kanang baldi nga guba. Kaya pwede raman sa aning baldi nga guba guys. So duha na sa kapunuan guys ang bayabas. Diyan na pugkoy. Diyan na munga naghangkuan guys. Kamatis na daghan ka bunga. Pero kaning kamatisa guys Bisaya ni kanang gagmay. Diyan dari guys hagi tamna na ka ng pinya. Daghan ka dun sila guys pinya na. Kaang nadugko sa heng kapajas nga tinanom. Masya Allah. Sabaan kayo mo ha? Yung pabo sabaan. Dagang mga bagong tinanom nga lupir neta rin na berhanap ng bunga. Bago pa rin sa gitanom guys. Diyan mga taong hindi na sa kawadaan o kuan sige na sa pang dengan kadto nagibitay guys. Oh. Di na sa kawadaan og bunga, sige na sa pamunga.
guys katong gilabay. Ang gipunit guys kanang ingani ra ni siya guys oh. Kani ba? Kani ra sa o kaning ingani ra ba? Wala say ni sanga niya kani ra yung gipunit oh. Ja taas ja mao ni ja oh. Isanga. Dagahong cranberry. Kuan sila guys, upat ni ka punuan. Ya gusa po do. Ano isang ipang tugsukan guys kay wala gid dari daghang kadug manok. Na kani daghan na sa bunga, daghan na sa sanga. Diya upat man ni sila kapunuan. Kari murag daghan-daghan niya, kari murag ambot kan wala ni siya mudake. Ihid siguro ni. Wala sa mudake. Diya kani guys, kuan ni siya serpentina. Money down serpentina guys. Ja kani guys gipang tugsok-tugsok ra man na ni. Ni kuan man pud siya nabuhi gipang tugsok ra na diha. Na kani siya puwa ni siya nga karotsi. Puwa og buwak. Ja kani puti og buwak. Di katuhang saging-saging dia. Han sagi palibot dari. Ja tanang guys dai mga kamunggay daghan kadyo oh. Mga lamonsito. Uy hala daghan di sag bunga diri oh, gamay ra kay siya guys bunga oh. Taon guys. Hapo di jang gikuraw gay kay naay lagi manok na naitulo ka bunga. Napo jud oh. Kanina na naay say bunga dai dito oh. Napos gilid gubuhala na aday pud. Kabantahan naman sa ipangkuhaan kay hanggi. Napo siya oh. Bungan sa janahang lemongrass. Ja kani si ja siriguelyas na guys ang avocado. Duha ni kapunuan ng siriguelyas kani oh. Asa man ni hanggi putod kay arong daghang kadto sagsanga na. Ja diri sang nangay padagke na wala na kuha ana. To ang mga lubati didto. Dan ay kuan diri guys. Manok. Na. Manok. Ja guys. Tanaw na hagahang kuan kanang upo na daghan kadug bunga guys. Sa duha, tulo, upat, lima, dia kalima. Apa di kuan kanang palaya. 5, 6 dia, 7, 8 dah 8 juga buok. 8 siam dia. 10 ka buok. Diya daghan ka jud danig na ani guys mga 5 ka buok na. Monas da oh. Dari speakers pod na ay mga bantris. Ito Uy, dagan sa mo diha. Hindi maka guys ahang kapajas guys dia. Makakaon na jud ko ani sa kapajas. Na kuya ang mga taong dari guys, sige man sa pamunga kay sige man kog ani, sige pug kuha kay amo sudanan bamahaw. Okay, sa bunga. Hindi na sa kawad ang bunga guys. Jadi dari kahang luternit. Pinanurok na po ng mga nanurok nga bati na luternit. Jadi agahang mga sabaan oh.
Sabaan ka mo. Sige mo pa bago magpakaon. Mga to guys. Anita o kulay maroon nga pra. Na guys, kaniwan ako nagkuha kay haning dados buhol. Talaga na sila. Kay mag-utan ko og sari-saring gulay. Butangan og talong. Duha ra yang ibutang guys. Kay butangan ang kamunggay.